Gipatilaw ang himaya ni Kristo. Marcos 9, versikulo 2 hangtod sa 8. Kumusta mga igsoon? Nakalat-ang kita og usa ka adlaw nga wala kita gihimo nga content tungod adunay gihimong music clinic alang sa mga music leader ug sa mga instrumentalist. Timing kaayo ang ato ang series of study about sa Holy Spirit baptism. Ug diha gayud sa mong seminar nagapamuhat ug i-confirm sa kahom sa Espiritu Santo nga naagyapon siya nagapamuhat ni adtong giuhaw sa pagkapuno. Naghiskot kita karon sa 5 ka topic bahin sa atong text nga giuluhan. Gipatilaw ang himaya ni Kristo. Kung atong i-summarize kining 8 ka bersikulo, nag-asoy kini sa pagdala ni Kristo kay Pedro, Santiago ug Juan ngadto sa taas nga bukid ug nahitabo gipakita sila nga nausab ang panagway sa Ginoo ug migilak ang iyang biste. Ug si Moises ug Elijah mipakita kaniya ug nakiistorya kaniya ug luyo sa pangano dihay tingog ilang nabati nga miingon, kini akong anak na akong gigugma ug pamatiya siya. Unang butang gipakita sila sa kalit nga himaya sa atong Ginoo. Ang tuyo nini murag salida sa sini, ag gipakita sila sa preview or mubo nga pag-asoy sa kinatibuk ang sugilanon. Gipakita sila sa himaya sa Ginoo sa kini kapag pahinumdom nga luyo sa mga pag-anto sa atong Ginoo siya mapasinunggan o binayaw nga anak sa Dios. Usay malimtan nato kung unsa kahimayaon si Jesus tungod matuto kita sa iyang pagkatawhanon. Apan nining tungura misilaw ang Dios no niyang kahimtang. Ikaduha, pagkumpirma sa tinuod nga kahimtang nga diin iyang amahan nagpamatuod nini. Ingon, kini ang akong nigugmang anak. Usa ka pagpahinumdom kanato nga si Ginoong Hesus dili lang propeta o magtutudlo, siya hinigugmang anak angayan atong pagtuo o magmasinugtanon kita kaniya. Ikatulo, ato siyang paminawon. Sa inyon ra kayo ang gisugo sa Dios pero halawom. Ingon siya, paminawa siya. Sa kasabas kalibutan puno sa distraction ug mga tingog. Gitawag kita nga maminaw kita sa tingog sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Ang pangutanan na minaw ka ba igsuon? Gibuhat ba nato ang ihang pagtudlo? Ikaupat, si Moises ug Elijah ilahang presensya. Si Moises nagpresentar sa balaod, si Elijah nagpresentar sa propeta. Silang duha nagtudlo kang Hesus para sa katumanan sa kasulatan. Nagpahinumdum ka nato nga ang tibok Biblia nagtudlo sa atong Ginoo. Nung gipuint diya siya. Ikalima, dili kita magkampo sa bukid. Si Pedro gusto magpabilin sa bukid. Pero sa milabay nga yugto, kini nagtudlo ka nato nga samtang aniag kita available pa. Antas nga kasanatian sa espiritual, gitawag kita nga mubaba kita aron sa pagpadayon sa atong pag-alagad, muantos kung musunod kang Hesus sa tinuod nga panawagan. Dili kita pwede nga magpabilin sa nindot nga kasinatian sa bukid. Gikinahanglan kita nga manginabuhi sa ato ang pagtuo. Si Pastor Jerry Sumili ministry mingon, tinuod ba nga giilan nako si Ginoong Hesus ingon nga God's beloved son? Ipaminaw ba nako siya labaw sa kalibutan? Ipangita ko ba ang himaya sa Ginoo bisan sa ordinaryo nga adlaw? God bless you igsoon. Jesus loves you.